Pwede siya papak, no? Oo, mga tataglitson dito, mga mga glitson. Saan pag-ingon? Guys, mga ayaw taglitson, guys, ha? Guys, mo na among glitson dire, guys. Nakita mo ana, guys. Ako kay guys, among manandaray og glitson, guys. Mga kakigwa, amo ang glitson na. Amo lang ni ang konon, kaya ako may ga-vlog, ako may ga-video. Sama sa ning ang konon na. Crispy ba ni? Crispy kayo. Guys, kita ka na, panit na kakigwa. Kigwa. Ay, sama. Atong tilawan ko, lamig pag yun na siya. Nagliwang ang naggama ng lami. Ang nagama ako na may lami. Ay. Mga kakigwa, mga iyo tagamay kung tagaan, bata og panit. Pwede na mga lipan. Tapos din na. Mana nagkulit. Ay, nagulit pa ka nag-crispy pa. So, nangayo mi guys. So, tipailhan guys. Nga naong dyan bigliton sa pulayas ta guys. Kaya nakatalaw naman ta guys. Guys, atong tilawan kung crispy bag yun siya ha. Patilawan na to sila. Kaya basta niya buhila kung di ka tilaw. Crispy ra. Lami ra. So lami ra siya. Pabilin pa dahil siya. Hindi na nga. Guys, ato na yung nagtadtad ganiha, moto siya si Papa Elias mo sa to'y nagtimpla sa lechon. So kung magpahimo mo lechon, magpaluto mo lechon guys, kuntaka lang ninyo si Papa Elias na sa Kanmaya Diyot. Kanmaya Diyot sa taga Sagbat sa tanan ha? Ha? Matunhay? Or sa Matunhay? Sana? Kontak lang mo, PM lang mo kay lami kay ni mo templag lechon mga kakigwa.